Nang dawaton karon ang linya sa Bombo Radio Cagayan de Oro alang sa ato nga Bombo Reports Mindanao Connection. Speech sa 26 sa bulan sa Pebrero 2025 ang among lakaw sa panahon diri sa sentro nga bahin sa Dakbayan sa Cagayan de Oro, mga kabombo, ning mga takna way kabalaka kay walay pagulan ang among nasunatian. Kagahapon lang sa hapon hangtod kagabi aduna kami na sinatian nga pag-ulan. Hinungdan nga pipila namo ka mga kadalanan karon sa syudad ang adunay pagbasa ning sayos kabuntagon, mga kabombog. Pero no ning mga orasa nawagtang ng ulan og wa nay ulan ilabi na diri sa sentro nga bahin sa syudad. Og di da maglangan sa pagpabarog sa unang hugna sa ato ang mga balita. Gusto karon sa panig sa opposition sa provincial candidates nga i-recall sa liderato sa AFP, Armed Forces of the Philippines, ang katudloan ni 4ID Commander Brigadier General Michelle Anayron Jr. Kini maoy tipik sa unod sa petisyon, mga kabombo, nga giduso karon sa kampo ni kanhi Misamis Oriental District 2 Congresswoman Juliet Oy sa opisina ni AFP Chief of Staff General Romeo Browner Jr. Lagip na usab sa Comelec 10 o sa Comelec Misamis Oriental, no? Tungod sa posibilidad nga konflikto sa interes ni General Anayron Jr., mga kabombo. Kini gumikan kay nidagan manggod ang iyang amahan sa pagkamayor diya sa Sugbong Kugon, Misamis Oriental nga si Attorney Michelle Anayron Sr. No, kinsa solido nga alyado sa kasamtangan nga gobernador sa Misamis Oriental nga si Governor Peter Onabia. So nalatib sa petisyon usab ni Uy nga dili nila gusto nga magamit ang impluwensya ni General Anayron Jr. isip dako nga opisyal sa militarya alang sa paborable nga bintaha sa linya ni Onabia o Anayron Sr. sa lalawigan sa Misamis Oriental. So gisanglitan ni Oy ang pagkadakpi, no, sa 5 ka mga aktibong army members diin gikasuhan nga ubos sa mando sa dakong opisyal sa 4ID aron giingon nga mohimog vote buying diya sa lungsod sa Villanueva, Misamis Oriental niadtong milabay nga 2022 elections. So gahulat-hulat pa mi karon, mga kabombo, no, kung unsa pay dugang nga mga lakang nga himon sa moang Comelec kay lagi na kunoy conflict of interest kay kini lagi among dako nga opisyal, no, sa atong 4ID Philippine Army. Kay ang commanding general ang iya manggong papa, mga kabombo, nidagan pagkamayor. O niya kini pagyod ang gidaganan nga lugar, no, sakop or ubos sa iyahang gidumala nga division, no, mga kabombo. So hulaton lang namon kung unsa pay dugang mga lakang nga mahitabo sa petisyon, no, gikan sa kanhi nga kongresista namo dinhi sa lalawigan sa Misamis Oriental. Mao ganang pagpabarog sa nang hugna sa ato mga balita. Pabarog tay kanang hugna dito sa Bombo Radio Davao, pinaagi ni Bombo Dario Formento. Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Pit Gambe. Mga kabombo, maayong buntag ka na tungatanan o nasa lakas sa panahon diri sa mga dakbayan o sa mga rehiyon nga karong mga orasa o diri sa mga syudad sa downtown area. Hinoon hapsay karon ang amo ang dakbayan, no, amo nga panahon. Puribuyag man hinon wa may nasinatian ang mga magpag-ulan karong mga orasa apan kagahapong adlaw adunay pipila ka bahin diri sa mga rehiyon nga gibundakan og kusog nga ulan nga may resulta usab sa mga pagbahi labi pa kining probinsya sa Davao de Oro ug Davao Oriental nga may resulta usab kana sa pagsuspinde sa klases tanang level labi pa sa probinsya sa Davao de Oro og ingon man adunay lugar usab diya sa Oriental ang nagsuspende pod sa klase og trabaho gumikan sa epekto
sa Easterlis nga nakahatod mga pag-ulan o pagbaha kagahapong adlaw. Samtang sa mga balita diri sa amuang dakbayan o sa amuang rehiyon kagahapon atol sa paghinumdum sa ka-39 ka tuig nga kasumaran usab sa It's a People Power Revolution. Dire sa mga dakbayan adunay grupo usab sa mga progresibo nga kini nga o sa adunay grupo sa mga progresibo nga kini ang nagpaday usab sa ilahang pag marcha o sa ilahang kaligut-gut batok sa gobyerno. Pinay usab sa ilang gipaygayon nga pag rally sa Freedom Park sa may Rojas Avenue ning amo ang dakbayan sa Davao. Ilaha usab nga gipadayag ang mga kasamtangan usab nga isyu o sa ato ang nasod karong panahona. Samtang sa laing bahin may tungod ani nga usa ka broadcaster nga gikulata or bukbuk kini sa bodyguard og mismo nga mayor sa Panabo City nga kini ang gikondina ugot nga gikondina sa usa ka grupo sa mga media nga nakabase usab diha sa Davao del Norte nga kini nga grupo nga Davao Region Multimedia Group ang nangusog karon sa hugot kini nga nagkondina sa gihimo usab nga aksyon sa mayor sa Panabo City nga si Jose Relampagos nga kini ang ilahang kondina ang gihimo usab nga pag bukbuk ngadto na sa usa ka broadcaster nga si Oliver Utor nga karong nga panahon na ang mo pasako usab kini og kaso nga tungod lagi sa iyang naangkon usab nga mga bunog sa iyang kalawasan nga saysay panini nga niadtong Lunes usab sa barangay Likanan sa Upper Likanan sa may Panabo City. Dito nahitabo ang usa ka insidente nga samtang anaa kini mismo sa usa ka gym kini nga covered court gitabangan sumala pa siya og kini nga bukbok sa mga bodyguards usab sa kini nga mayor og mismong biktima ang nisaysay nga una siyang gipatiran o gisipa sa kini nga mayor nga niadtong tungura naa pa ang presensya usab sa mga otoridad apan wala sumala pa kini nakapadlong o niabot pa sa punto nga gitiunan siya o kini nga armas nga karong nga panahon na mao ni siya ang hugot usab nga pagkondina sa gihimo usab sa maong nga grupo. Bombo Radio Philippines sa Mindanao area mo kana pagpabarog sa ikadong hugnas mga balita gikan sa mga dakbayan ug sa mga rehiyon karon tay pasa ang linya diha sa Maya Bombo Radio Jensen pinag-usab ni Bombo Lowy Aguilar. Salamat, Bombo Radio Davao, Bombo Dario Pormento, Bombo Radio Philippines, Mindanao area, mayong buntag at tanan, una lakas sa panahon sa dakbayan, medyo bugnaw, basa-basa among palibot, humanya, agahapon sa hapon, gabi, doon ay mga pag-ulan, diri sa among dakbayan, arang-arang na lang pagka tuwang gabi, pagkadlaw, kaya murag ni undang na ang ulan, Bombo Radio Mindanao, o ni buntaga, nabilin niya, mapanganuron Japon na among kawanangan, diri sa General Santos. Sa ikatulong hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection, gipalawman pa karon sa among kapulisan sa dakbayan ang gihimo nga investigasyon aron nga masayran kung kinsa ang mga nalambigit o sindikato aning mga palusot nga sigarilyo nga gikan sa Indonesia. Ang tumong sa among kapulisan sa dakbayan aron nga mailhan nila og makapasang-at sila og kaso if in kaso nga mailhan og madakpan Bombo Radio Philippines Mindanao area. Namahayag ang among City Director nga si Police Colonel Nicobel Solayba Jr. nga blanco pa sila karon og kinsa ang mga nagpaluyo aning pagpakatag sa sigarilyo bisan tuod og may mga nanggawas na nga mga bansag code name aning gialigaran nga sindikato, may nanggawas manggod nga mga alias sama aning gibansagan og PIPS nga mao kono distributor sigarilyo diri sa Suksargen o nya gibansagan o dunay code name po nga nigawas nga Supremo nga mao kono kini ang nalambigit pagpasulod, pagpalusot aning mga sigarilyo diri sa among dakbayan.
Nilang sinakpayan sa uban pa nga mga odri karon sa SOC Sergeant. Hinungdan niya kining mga bansag nga ni sumala pa nga blanco pa karon ang among mga tigpatuman sa balaod. Hinuon gihimo sa among kapulisan GCPO ilang gimanduan ang among mga sakop sa intelligence unit nga i-monitor pag-ayo, subaybayan pag-ayo, imbestigahan pag-ayo para makuha kining mga nalambigit sa smuggled cigarettes. O mao ning doon sa gihimo pod nga pag-coordinate sa among intelligence operatives diri sa among dakbayan. So mo ni karon ang hugot usab nga pagbantay sa mga checkpoints sa pagsiguro nga di kasulod kini mga kontrabando kay human nga nakuha tong 4.4 milyon nga sigarilyo sa nakalabay nga adlaw direpitan sa may diversion road Sinawal na mo hinungdan sa pagkadakop sa usa ka sakop sa HPG o sa usa ka sakop sa Philippine Coast Guard o lain pa mga sibilyan na kining tanan sila napasakaan na og mga tukmang kaso. Ipaniguro sa among kapulisan nga di pasagdan, maningkamot sila nga madakpan, mailhan ang mga nagpaluyo aning smuggled cigarettes aron niya matagaan po og hustisya tungod kay mao kini matud pa ang nagapatay sa ekonomiya sa atong palibot kung mapasagdan kini sila Bombo Radio Philippines Mindanao area. Pero nanawagan ang mga kapulisan sa katawan nga mo info ngadto kanila if may nabalaan nga mga gapalusot aning mga smuggled cigarettes. Bombo Radio Philippines Mindanao area. Mo katulong hugna sa balita sa Bombo Reports Mindanao Connection atong ipasa ang ikaapat dito sa Bombo Radio Botuan pinaagi ni Bombo Binji Barasan. Salamat ba Bombuloy Lars Bombo Radio Johnson. Amo kalakas panahon Dres Mrakbayas Butuan, babe dakan kami kuan. Karong mga orasa do na pay ginagmay pagtutalingsik nga mong nasinatian. Detalye na sigapat ngognas mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. May nakitang foul play ang kapulisan sa patayng lawas nga napalgan nga naglutulutaw sa may baybayon sa may Surigao City Boulevard kagahapon nga adlaw. Ila ni Police Lieutenant Colonel Mariano Lucman Hipi sa may Surigao City Police Station ang namatay nga usa ka Angelita Malunas Ruiz, 30 anyos, dalaga, taga Barangay Tap, Surigao City. Nasairan nga nakitaan pa sa usa ka Jumel Laurente, 27 anyos, among biktima nga nayo pa og pakitabang apan sa pagresponde sa Philippine Coast Guard Surigao City Substation. Wa na matudpay kinabuhi kini nilang nakuha di naglisod pa sila paghawas tungod sa kakusog sa sulong sa mao nga dagat gumikan sa dakong balod. Posible matud pa nga niadtong higayuna naligo og naglangoy-langoy ang maong biktima unya gumikan sa dakong balod. Rason nga kini wa na siya makahawas. Sumapanining bandang alas 5:30 kagapos buntag. Diyang nagpatala ang mga kabanay nini sa kapulisan numan nga ang biktima wa na magkauli. Dayong butyang napo na kini katuig. Nga doon na usay problema sa pangisip. Rason nga kini mukalit lamang og lakaw bisan og asa. Natingada na lang putod pa ang mga kabanay nini nga doon na nagpost sa social media sa kamatayon ni ining ilang mahal sa kinabuhi. Wala Bombo Radio Mindanao ang ikaapat nga ugnas mga balita. Ikan rin napita sa may Bombo Radio Butuan. This time, matong ipalabyo katong signal sa Bombo Radio Coronadal. Pinagi sa Bombo, Donald Pitogo. Salamat Bombo Radio Butuan, Bombo Bejerasan, mga kabombo may buntag, ganatong tanan. Akas panyimpas na sa Ordal Karabuntag, gawa na mo ang kawanangan o gahapon, hastang kusugang pagulan. In-experiensyan sa muang dakbayan o the rest sa Region 12. Kaya lagi sa paghihinabi sa Bombo Radio kang Ms. Jeremy Valvillano, na suspension of classes sa pila ka mga lugar sa amuang rehiyon. Pamamurag na sa ika-upat o kuning mga hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. Uyat na subong sa otoridad mga kabombo. Ang suspect nga maoy may patay sa usa ka lalaki nga nasapuan nga wala nakabuhi sa bahin sang isa ka bakante nga lote sa Purok 2 Barangay Poblasyon, Tacurong City kahapon Pebrero 25. Sumala sa investigasyon sa Tacurong City PNP,
nagpatigayon sila sa hot pursuit operation agod madakpan ang mga suspect nga maoy naa sa likod sa pagpatay sa usa iya ka lalaki nga lagi nasapwan nga way nakabuhi sa mga lugar. Sa follow-up nila iyang investigation, natumod o nakilalaan na lalaki nga wala nang gipangalanan sa mga otoridad taga Barangay Dalican dato din sa SWAT Maguinao del Sur. Mismo nga mga suspect ang niako sa krimen kung asa migwa sa investigasyon nga customer di ay sang biktima ang mga suspect sa illegal nga droga nga iyang ginabaligya. Bangod, masami sumala pa nga nagapalit ang mga suspect sa biktima sa illegal nga droga nga maupod mga high value individual o mga drug personalities sa maong lugar. Sumala sa obserbasyon sa kapulisan, doon ay nakita nga dugo sa ulo sa biktima nga posible indikasyon sa pamaaging pagpatay sa maong biktima. Mandalagon pod ang otoridad sa pagdakop sa mga suspect sa Purok Santa Teresa, Barangay Calian, Tacurong City, kung asa nakuhaan pa sa mga drug paraphernalias sa posisyon sang maong mga suspect. Personal grudge naman ang nakitaan nga motibo sang kapulisan sa maong pagpatay o may ang tanan sa gyapon sa illegal nga droga ang ilaha sining pinalantaw nga motibo. So mao ka na naipos naton nga balita nagikan sa area of responsibility sa Bombo Radio Coronadal. Atong ibalik ang koneksyon sa Bombo Radio Cagayan de Oro. Pinagang Bombo Pete Gambe. Mga kabombo, nyo nabati naglangkob sa mga detalye sa Bombo Reports Mindanao Connection ng adlaw nga Miyerkules pitch sa 26 sa bulan sa Pebrero 2025. Inyo nabato sa mga mga kauban gikan sa Bombo Radio Davao, pinaagi ni Bombo Dario Formento, gikan sa Bombo Radio Jansan, Bombo Louie Aguilar, gikan sa Bombo Radio Butuan, Bombo Benji Barazan, gikan sa Bombo Radio Coronadal, Bombo Donald Pitogo, og nanugkad gikan sa Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Pete Gambe. Kaming tanan nagingon, Basta Radio, Bombo!